Mga gabi idi ay mga idol. This is your Kuya J, the Harvest. Shout out sa mga ka-harvest dyan, mga nag-play ng mga harpa. Shout out na ko dayin pasensya sa mga nag-request ng mga song na wala na ako na play tungod kay kung alpha ang ato ang basihan, kini siya is limited. So when we say limited, of course dili tanan makuha tungod kay kini siya wala ni siya sharp, wala siya flat. Bot pasabot kung ikumpara ni nato sa organ or piano, ito ay lahat ay do re mi fa sol la ti do. Minawa. Subot pasabot wala siya sharp, wala siya flat. Kung atong ikumpara sa piano, wala siya itom, puro siya puti. Tungod niya na limited ang iyahang nota nga makuha. Dili siya kakuha og mga kanang mga lubad ng mga kanta na nga ang ma-play sa alpha, limited lang ang mga nota. Kung sa tanan sa mga medyo lisod-lisod na ng mga kanta, lisod siyang kuhaon. Una nga lahang nag-request nga wala na ako na play tungod kay dili makuha sa alpha. Kay kani siya sa gikaingon ko na ganiha, puro siya puti kung ikumpara nato sa piano. Wala siya itom. Okay?